The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. That all the peoples of the earth may know that the Lord is God, there is no other. Let your heart therefore be loyal to the Lord our God, to walk in his statutes and keep his commandments as at this day. 1 Kings 8:60-61. Be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. James 1:22. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Exodus 19:5. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Galatians 6:7-8. If you love me, keep my commandments. John 14:15. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, susiyon nato kung nabatay mga sala nga ato pang gitaguan diyan sa atong kalag, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So aron kini limpyuhan o nga kita maandam, ikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9, recover technique or the rebound technique. Ato kining isugid kini atong mga sala nga nabuhat nining adlaw, aron kini mapasaylo sa Dios. 1 John 1:9 unsay gisulti? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, the issue you are facing is not confession of sins. It is faith alone in Christ alone. Ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Og agi ka nagsunod diha sa Acts 16:31 nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa maayong panglawas nga imong gihantag sa tagsa kanamo nga niya dinhi karon paminaw sa imong mensahe. Hinaot nga kini o Diyos nga among pagabuhaton mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat ini among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami o Diyos, pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo, pagtudlo kanamo sa iyang kamaturan. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab ning atong Bible study nining adlaw.
o ganiya pa kita magadupot niini nga atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Og padayon kita sa daghan natong mga punto sa doktrina nga atong pagatukion nga kita ang mga magtotoo giandam mao nang paandamon kita sa Dios nga in preparation for the next life, dili man ni atong permanenteng kinabuhi karon. This is only temporary. Ug mao na nga buot sa Dios nga kita magmadinaugon, magmalampuson sa atong kinabuhi pinagi sa pagsunod sa iyang mando. Obey His word. Nga diha sa 2 Peter 3:18, I hope na silsil na gyud ni sa imong kalag ang iyang tugon mao nga patunon ta siyang pulong. Kay mao man kini ang bugtong paagi nga atong kalag magatubo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kining pulong sa Dios mao ang hunahuna sa Dios. 1 Corinthians 2:16. Hunahuna kini ni Ginoong Jesucristo. Hunahuna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. Mao nga kun atong sundon o tumanon kining maong mando, magtuon kita sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, then pasalig sa Dios nga kita makakabot na niya na ang atong tumong ingon nga mga magtotoo nga maong pagkahamtong spiritual maturity. So mao na nga ang kabubuton sa Dios mao nga kita unta mao na gibutangan tug unta kay naman tay kabubuton, naman tay kapilian, buot batang mahimong winner believers or loser believers. Kay duha ra man ka klase nga mga magtotoo ning kalibutan na. Winner o loser. Sabi ni Saya, mananaog o pildiro. So mo na itong kapilian. We have those two options. Kung kita mahimong mananaog, pinagi sa pagsunod sa o pagtuman sa mando sa Dios, nga patubuon ng atong kalag, then automatic na ikaw nga nagatuman ini, ana ka magapuyo sa imong dapit nga tukma nga puloy-an nimo. Your right place of residence in your mental attitude nga mao ang operational divine dynasty. Mao na atong dapit nga puloy-anan ingon nga mga magtotoo. It's a mental attitude. O sa diha nga na kita sa sulod, diha kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. We are residing in this operational divine dynasty with its 8 gates, dunay 8 ka magagangaan. And sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, mo kanang mutuhop o mapundo na kanang mga pulong sa Dios nga itong gitunan diha sa atong kalag. O kita mo agi magyod, kita mga magtotoo mo agi og ginganlan og 8 momentum tests. Hangtod nga makakabot kita yan ang area of adulthood. Og so muagi kita nini. We're going to kanang pass these 8 momentum tests. Makapasar lang kita nini sa diha nga puno na kita pulong sa Diyos sa atong kalag. We are saturating our mind with the Word of God. O kita gitawag na sa pulong sa Diyos ng mga invisible heroes
o nakakabot na kita niya ng higher ground o mao na nay sumum bonum diha sa maong ang-ang o kita nakatuman na sa protokol ka plano sa Dios atong kinabuhi, kita maka himaya sa Dios. Of course, ang Dios may makaimaya sa Dios apan sa dihang makakabot na kita niya ng maong ang-ang, then anha may maya ang Dios sa iyang kaugalingon. Gumikan sa atong nakabot. Now, sa diha nga tuwa na kita sa maong ang-ang, na kita gitawag og historical impact. O kita mga overcomers na o mga winners. Nikao, overcomers. Agathos, winners. Apan sa diha nga mugamit as negatibo na tong bahin sa atong kabubuton, mayroon kitang dili komo tuon sa pulong sa Dios imo nang kanang pagbuot gumikan sa imong free will imong gigamit. So of course dili ka makapuyo dito sa pit nga imong tukmang puluyanan kundi tuwa ka sa unsa CD duha ni ka CD1, CD2. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Kining duha, they interlock. O mao na imong gipuy-an kung ikaw magnegatibo, way pagtubo sa imong kalag, o ikaw gitawag na og ulipon ni Satanas. You are a servant of Satan. O ang nagadumala na si mong kinabuhi, mora ang imong kinaiyang makasasala. O ikaw nagafunction o gidasig sa dautan. You're motivated by evil. O kining silang tanan, all of them will only lead you to evil. You see? So ikaw gitawag og enemy of the cross. Philippians 3:18. Og loser, fulos sa Grigong pulong, meaning useless. Wala kay kapuslanan sa tubangan sa Dios. So makaako ka bag, maingon ang imong kahimtang niya na. So mo ni atong gitun-an dinhi. Well, anaara pud na nimong mutuo ka ba ni atong gipangtun-an o dili? Again, it's a matter of choice. Og mao na nga mainungdanon, bililhon pag-ayo kini atong ibuhat adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kanunay naman gyud atong gihisgutan kanunayon nato gihisgot, balik-balikon nato gihisgot kay kini mao ni bahin kini sa method of studying God's Word, which is inculcation method, sinilsilay. I hope na silsil na yun kining mga butang nga atong gipangisutan. O niya man kita magadupot gyud. Nini atong tunanan nga the real keys of success in life. Okay? So mo na nga aron atong makabot kini kay mao man kini atong tumong, atong goal, then gikinahanglan nga mo tuman kita sa mga saan, mga kanang pasidaan, mga kabubuton sa Dios. Nga kay kita ingon nga mga Kristiyano naga atubang man kita og gubat nga espirituhanon matagutlo sa atong kinabuhi. Every moment, this is a moment by moment spiritual warfare. Mao ni gitawag sa doctrinal term nga angelic conflict. So mao na nga ang tugon sa Dios des Episo 6:11. I hope na sag-o you have learned this by heart already. God says in His Word, put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. So, pasulubon kita niining hingpit nga kanang panalipod kanato
armor. Sa Visayan armor. Atong mga hinagiban. Okay? Aron kita magmadinaugon niining maong gubat nga espirituhanon in our spiritual battles. Kaya wa mangyud tay laing ikasdang. Kay mga espirituhanon, mga itong kaaway, nanginahanglan ta og mga espirituhanong mga hinagiban. Ang pulong sa Dios mao ang sword of the Holy Spirit. Why lain? Besa ka sa mangita, dili nimo makitaan. Og labi na ning panahon nato nga mahulgaon, ato ning kanunay gitukbil kini kay niya magyutas taliwa nini karong mga kagubot, kaguliyang, mga pagkataranta, mura ganig mo ingon na lang mga katawhag, asa na mong utapadong nini? Wa naman tayo laing kadangpan, wa naman tayo laing kanang kadaganan. You see? Na mo na. Mo na ikasulti sa mga tao nga way kamaturan. So they have that fear. Muhari yun sa ilang kinabuhi. Ang pagkahadlok. Naiingos mga kabataan, mapraning. Of course. Anag ka mataranta, you become paranoid nini mga hitabo. Labi na ni karong mga ni top tune sa tibok kalibutan. It's a global pandemic. Yung coronavirus nga. Sukad mo panipag kanang tuyhakaw nining kalibutan na. So, mo ito na diya sa Mateo 24:6 ngadto sa 8 nga diya sa bersikulo 6 may tungod dining mga kagubot, kaguliyang mga sani. Wala din na makasabot mga tao. Ang bersikulo 6 nag-ingon, and ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled. Na, siguruha nga dili ka kanang mahasol. For all these things must come to pass. But the end is not yet. Dili pa mao ang katapusan. Versikulo 7. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places. Verse 8. All these are the beginning of sorrows. Na, beginning. Sinugdanan pa. O nakahong giingon to akong amigo nga mi tawag na ko nga nagkatriling na kunoning kalibutan kay naman siya doktrina. So akong giing dili pa ni mao. Una-una pa ni. Og mao nang ang Dios kanunay nagapahinomdom kanato. John 5:24, God says, Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth on him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Na, kana, gi-address na ngadto sa mga dili magtotoo. Nakakapay panahon, mo nang gipabuhi ka pa. Gipakita ka pa sa Dios ning mga panghitabo karon. Kay naay mensahe ang Dios. Sa kada hitabo, nagimensahe ang Dios. Labi na ni karon. Ang mensahe sa Dios mao nga unta mausab ang mentality sa mga tao karon. Mausab ang ilang mga priorities karon. Nga wa na kailaing kadangpan ni panahon na. Ang Dios pinagi sa iyang pulong. Di man kita sa Dios, di man makita ang Dios. So, aron ato mailhan o kinsa og unsa ang Dios, tun-an nato ang iyang pulong mo niya itong ibuhat kada adlaw. Hangtod maklaro gyud, matataw gyud kinsa og unsa siya. Ang iyang mga paagi, iyang mga plano, iyang mga kabubuton,
iyang mga tuyo atong mailhan pinagi sa atong pagtuon. So kaninyong nagsunod na nining atong Bible study through the YouTube, murag nag-anam-anam na mo kaklaro gyud ninyo kinsa ug unsa ang Dios. Hangtod makabot gyud nato nga unsa God is so real as the person sitting beside you. Kung ikaw naglingkod karon diha, na imong ikatapad, ang Dios labaw pa katinuod niya na imong tapad karon. God is as near as our breath. Mao ni ang katinuoran ni bahin sa Dios. Mao nang unsa ka bililhon, unsa ka minungdanon, how important, how essential the study of the Word of God is. Nya walang nimo na panumbalinga, walang kay pagtagad niya na moingon lang ka wa kay panahon. Mao na moabot gyud ang mga kaguliyang, mga katalagman nga ipadala sa Dios nga iyang mensahe. Pahinumduman kita nga kini atong kinabuhi lumalabay, hindi man niya atong permanente. Nang nagpada og mensahe ang Dios nga pangandam na mo, di na madugay. So inigbalik na sa Dios, inigbalik ni Ginoong Jesucristo na. Of course, dili pa man ang second coming, kaya ang prophetic kanang schedule gyud sa Dios, dili pa man ang second coming. Ang muuna mao man ang rapture. Kitang mga magtutuo iya man tang sakgaon. Ang laing nga niya na nga banhaw ng simbahan. Ikaw ug ako nga magtutuo simbahan. Banhawon ta, kuhaon ta niya, sakgaon ta sa Dios ni Ginoong Jesucristo dihas panganod aron dili ang Dios maka ako nga kita may agom sa 7 ka tuig nga kinagrabihan, kinangilngigan, kinamabangis, kinagrabihan kanang panahon, 7-year tribulation period nga mubanos gyud sa rapture. So kuhaon taguna, we are raptured before the 7-year tribulation period, nga diin ang mga tao nga may bilin din sa kalibutan, mga dili magtutuo lang. Kaya kita mga magtutuo, kuhaon naman sa Dios. Kasabot ka? So mao ni ako lang ninggi labas sa imong panumduman. This is just a review. Kaya mga basic mangyapon kini nga kitang mga magtutuo giandam. So anara pud nimo na og magandam ka ba o di? So mao na nga og dili ka andam unsa na magpabilin ka ng imong kahadlok, kataranta, kanang pagkabalaka, pagkaguol, kaya na amang kay fear of the unknown. Mao man gyud ay main cause ang tao mahadlok ang tao o mahinadlokon ang tao tungod kay naa siya wa may bawi. That is fear of the unknown. So kuwa kay alamag sa tinuod, naagyo kay kadlok. Gusto? Kaninyong nagsunod sa atong Bible study, kaninyong nagatubo niya sa pulong sa Dios, wa na mo'y fear of the unknown. Kaya naibawan naman ninyo ang unknown. Okay? You have been set kanang free. Ingnon ta sabadan sa Binisaya, gilingkawas ka na. I think that's the right Visayan word. Gipalingkawas ka na sa unsa imong way alamag. Mabta na sa John 8:32 unsa may gisulti.
Juan 8:32 unsa? You shall know the truth, and the truth shall make you free. Na. Adiya aton ani mong kamaturan, magawas nun ka na. Wa na kay pagpabiling mga pagkahadlukan, kay ug mahadlok ko ka, that means wa kay salig. Gusto? Naon sa man imong pag-ugman ka ng imong pagsalig, nga wa man ka magtuon kinsa ug unsa ang Dios. Nga angay nimong saligan. Nakasabot ka? Siya ra magyud ang atong saligan. Siya ra gyud ang atong kagunitan. Labi na nining panahon ng mahulgaon, makuyaw nga panahon. Siya ra. So, our stronghold, our refuge, mo kana, siya ra ang magagiya, magatultul sa dalan. Kining kalibutan na ngit-ngit. This is a world of Satan. No, of course, dili man iyaha. Tugutan lang siya nga mo dumala. You see? Ang naghari o nagduma ning kalibutan na mo si Satanas. Mao na nga kay siya ngit-ngit naman. He is darkness naman siya. Gipawong naman ang iyang suga. Itong pagkalaglag niya, pagka-Lucifer, gikas pagka-Lucifer, karon na Satanas naman, gipawong ng iyang suga. Kasi Lucifer, labihas kalamdag, kadanag, sa original, yun. So, pa siya malaglag, o pa siya musupak sa Dios, o pa siya mahambugiro, labihan kahayag. He was light. Okay? Diyas pagkalaglag niya, gipawong sa Diyos. O siya, mauna na, Prince of Darkness na siya. Prinsipe sa kangit-ngit. Mauna, kining kalibutan ang iyang idumala. Ngit-ngit. Noon sa may tabo ni mo, wa kay suga sa panahos ngit-ngit. Bisang ganing mga brown out lang o kanang labi na ning black out na gyud. Wa gyud suga. Labis kangit-ngit. Ngiob. Kara ang binisaya. Ngiob. Dulum. Mao na mga synonym. So, unsa may tabo ni mo, di ba magkaap-kaap ka? Basta, magkarap-karap. Hangtod matumba ka na diha kay na kuang ka, damag ka. Apan ang pulong sa Dios, mao ang kahayag. Unsa man gisulti sa Salmo 119:105. The light of your unsa you are the light of your feet and the lamp of your way. Lamp of your feet, mao ni kahayag, lamparahan sa imong alagianan. Mao'y maga kanang iwag kanimo sa imong agianan. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path na sa imong dalan, na dili ka magkarap-karap. Lamdag ang pulong sa Dios. The Word of God is the light. Mao na nga ikaw nga naipulong sa Dios, you are trying and you are lightening up yung kalibutan ng madulom, mangit-ngit. Kasabot ka. Apan kung wa kay pulong sa Dios, ngit-ngit gyud, ngiob gyud ang imong kalag. Diyaw mo na makaako ka bag mao na imong masinati. Ngit-ngit. Diyaw mo na nga nagtuon ta sa iyang pulong. Adlaw-adlaw niya kita magadupot gyud. Niining matuod gyud nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Ug niya naman tahing abot naman ta sa ikasiyam na ang atong gipangisgutan, di ba? Review. Number 1, real key of success in life. Get saved by faith in Christ alone. Number 2, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Number 3, prioritize God's Word. Expose yourself to doctrinal Bible studies.
Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Number 4, organize your life around God's Word. Ako ang gitagaan og Memory Aid Operation ROTMPP. 5, use God's 10 problem-solving devices. Ako sa kang gitagaan og Memory Aid Operation RFFG DPIHPO. Number 6, claim God's promises every single moment of every day. Kaya kini magatod nimo, palungtad nimo. This will lead you to occupation with the person and character of the Lord Jesus Christ. 7, Operation SLBA, study, learn, believe, and apply. O it goes in tandem with Operation PTA. You must be at the right time. You must be at the right place at the right time with the right attitude. Operation PTA. You must be at the right place at the right time with the right attitude. Nya, 8, your station in life is your full-time Christian service. Hain ka man magtrabaho, unsa imong profession, imong negosyo baron, unsa imong niche in life, that is your full-time Christian service. Mo na 8. Og niya naman kita sa 9, doing things as unto the Lord. O atong gisgutan ang duha ka klase nga kanang maayong binuhatan, human good o divine good. O nabaw na kaun sa may kanang kining human good. Tawahanon, wa kay paggamit sa pulong sa Dios, kay wa man kay pulong sa Dios. So every time you do some good things, maayos katilingban, maayos sa atubangan sa tao, pandili atubangan sa Dios, kana baho na sa atubangan sa Dios, hugaw, sa mas hugaw nga trapo, filthy rags, o kana gitandi sa kahoy, kugon ug dagami. Naman na sa 1 Corinto 3:12, kay kini mga tawhanon dili madawat sa Dios, dili iya sa Dios. Whereas kung imong gibuhat ka na as unto the Lord, ginamit ang iyang pulong kana gitandi sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato, silver, gold, precious stones. Naagihapon na sa 1 Corinto 3:12. So mo nang 9 nga real key of success in life. Karon adto ta sika na po the 10th real key of success in life. Nga kanunay gyud nato nga I hope nahimo na ni second nature nimo ingon nga magtotoo. Confess every sin you commit. Isugid ang matag sala nga imong nabuhat. Flush them out of your life. I-flush. Pariha ba na nasa kasilyas, i-flush yun ang hugaw. Kay hugaw ka na sa tubangan sa Diyos. Flush them out by using 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na po na mabasa nimo Salmo 38:18, Proverbio 28:13, ug Salmo 119:11. So those are the verses that support meaning nga imong isugid ang matagsala nga imong nabuhat. Sa higayon nga ikaw makalinggat nga nakabuhat kag sala, diha-diha isugid ayon. Bisag naglakaw lang ka diha sa kanang kalsada,
O nagunsa ka ba, nag-drive ka ba unsa? O niya, misantop sa muna nakabuhat day kag sala, imo dayon ang isugid ngadto sa Dios. Okay? You can confess your sin anywhere because God is everywhere. Basta? So, imo lang ang hinganlan mentally. Ang Diyos na sayod niya na imo ka nang isugid. God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. I-appeal niya katong imong mga salang nabuhat nga imong nakalimtan, iyan ang i-appeal. Gawas kung imong yung gituyo kalimot na lahi na that's another story. Katong nakalimtan gyud nimo, i-appeal na sa Dios. So mao na ika na po nga matuod nga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Okay, at ito tas ika-11. Okay? Ika-11, the 11th key of success in life. Unsa man? Rest in the Lord. Unsa maning rest in the Lord? Pahuway diha sa atong Ginoo. O kining maong pahuway gitawag ni sa in English, doctrinal rational is faith, rest, life. Now, unsa man ni? Well, ang synonym nini is Operation CTR. Ako na po kang tagaan og memory aid. Operation CTR. Unsa man ning C? Claim a promise. T. Think of what God can do to your problem kung akay suliran. Unsa man ang R? Relax. Because God is in control. So, nakuha nimo? Operation CTR, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. And R, relax, because God is in control. So, mao ka na ang paagi nga ikaw mupahuway diha sa Dios. Relax ka. Faith, rest, life. Unsa man ning faith, rest, life? Now, kining faith, rest, hyphenated ka na. Faith o rest. Faith, pagtuo. Rest, pahuway. Life. So that means, kung atong hubaron sa Binisaya, panginabuhi kini nga may pagtuo nga nagadala og pahuway. Kasabot ka. Ako malikon. Kining matang panginabuhi o kinabuhi na ay pagtuo nga nagadala og pahuway. Of course, sa imong pagtuo, sa imong salig, pagtuo, mga synonym raman sila, na kay pagpahuway. Basta, kani kong rest din hiaton lalanggi, ingog rest apan relax ang synonym nini. Kaya kung you are resting, you are relaxing. Basta, nagkasabot ka ba? Kanang sa Binisaya relax. Kanang pahuway. Okay? So, maglibog mo tao sa ni mga Binisaya na to. Okay. Faith, rest, life. So, mao ni ang ika-11 nga matuod nga kanang Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Imong ipahuway, imong pagtuo ngadto sa Dios. Okay? Nakaron, anto tas ika-12. Ika-12 na ta, maintain humility. Ang laingan sa humility, ang synonym nini is grace orientation. So, kung na-oriented ka na sa grasya, imong ma-maintain, sa may Bisayang maintain, imong mapadayon, okay, ang imong pagka-mapaumsanon. Now, humility is a virtue, of course.
as a ingnon ta bunga kini sa imong pagtubo diha sa pulong sa Dios. Okay? So, maintain humility. Acknowledge that everything you are and you have in life, you do not deserve it, you do not work for it, and you do not earn it. Kasabot ka? Kay ang prinsipyo po din nga imong ug atong gibarugan mo kini, the way up is the way down. Prinsipyo po da. Kaya nga atong padulngan paingon sa taas, ana magsugod sa ubos. The way up is the way down. Ana yugas ubos masugod. Dili ka masugod lang sulpot dito sa taas. Di ka na mahimo. Dinhi kita muhunong sa ikadusi na ta, og niapay daghan atong hisgutan, og ayaw sipyat, ayaw kanang palta niining atong pagpadayon sa pagtuon niining real keys of success in life kung tinuray yung kang buot ka magmalampuson sa imong kinabuhi. Okay? Kini nga itong isgutan din yung panginabuhi, kinabuhing Kristohano na. Okay? Kaya gasugod na gud sa number 1, by being saved by faith in Christ alone. So I hope na anam na ninimog kasilsil diha sa imong alimpatakan. Okay? It has already sunk in sa imong inner sanctum of your soul. O kana mo na imong kinabuhion adlaw-adlaw. Kaya atong pagkinabuhing Kristohanon is a moment by moment life. It is a mental attitude life. Mao na nga kay ang tumong sa pulong sa Dios mao mga atong pangunahuna atong sudlan kini mo nagiingon nga we have to saturate our mind with the mind of God, mind of Christ, the thinking of God. Dumigid ang Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagkigambitay sa imong mga pulong niining adlaw. Salamat o Dios sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma kanamo. Nga dili kami angayan, dada kami pagbalik ugma ning hinapita. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong through this Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining mao ministry o Dios in a mighty way and according to your plan. Salamat ing tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.